guys, maayong adlaw kaniyong tanan o maayong gabi usab. Mao din nga ako ang first video tutorial sa kanta sa Simbang Bisaya nga taga-uluhan o walay sama. Ang akong chords nga ginagamit ani is F, C with E, G with D, then balik C. Kini nga chords is kining dili sa ingon nga perfect kayo siya nga kuha gid kinakutanan, pero kanang hurag mo maora pud bitaw siya. Dayon kining nga tutorial para rasab ni sa mga kining beginner bitaw nga sama nako nga di ra sa dugay pa nga ingon nga nakapon sa piano. Kay sa tinuod lang guys, is wa pa ko'y tuig nga gamit ani ako ang piano. Okay, di na ta magdugay pa og ato nang sugdan. 3, 2, 1, go! Sa intro is di ba murag naaman toy sa acoustic nga katong intro sa acoustic nga kining lamig gid paminawon ba inganin to siya guys. Dayon inog gingana ito na ko guys, para hinahinayan lang nako. Ana to siya F, E, D, dayon inog ako sa idungan ko sa F. Dayon balikon mo to sa guys kaduha, tapos inog adto na nato sa verse mo ni siya. Okay, akong gamit mo ori gyapon nga chords, dayon ang sa lugar sa harmony niya gingunahanin ko guys. F atong unahon sa bass, dayon C paingon sa G. Eagle minor, di ba naamdo sa ingon nga orag ni taas siya nga katong pag-repeat na sa katong outro sa verse niya paingon sa chorus anam to. Pakita sa nako ninyo dayon atong kinahinayon. Atras tag isa ka octave. F. Okay, chorus naman isa. Tapos sa chorus, moriya po ng chorus gamit F, C with E, G with D, C. Okay, mori ginang chords guys, wag na usab na. Tapos ang ato ang chorus ana lang sa
Pag F, G, A, C, A, dayon balik tag E, mura gyapon. Dayon pag D, dayon pag C. Okay, pag C na to, kung ano to ang G ug E, G ug D, dayon G ug C kadua. Okay, ana usab po. Okay, ya, balik na po tayo yung verse, no? Dayon ang pagbalik mo sa verse, kuha naman kining chorus, dayon di ba may bridge man to guys. Ang chord sa sa bridge mo ra gyapon guys is F, C with A, G with D, and C. Ito sa bridge, ato lang hinahinayan na guys, no? Diba kaupat nila sa magbalik-balik guys, no, hantod sa kuan kining balik chorus hantod sa end, no? Tapos ano nato sa guys, oh. Unahan to C, dayon F, dayon sa bass F chord. Ano guys, oh. Dayon balik C ta dire. Atlas tag octave para taas para paingon na sa dito sa chorus, ano. Mao lang gyapon sa sistema pero atlas tag isa ka octave. Okay. Okay. Ang sa bass daw permanent lang sa di kay mo taas ta diri or dili man sa bass dari na tao. Okay, ana siya. Subo na to, ah. Okay. Ano? Then balik chorus F mo to, ano. Mora gyapon, ah.